Ipagawas na sa Department of Trade and Industry kung DTI ang price guide sa mga Noche Buena products na sutang adunay pag-umento sa mga palaliton alang sa Pasko. Apil na ang ham, pasta o fruit cocktail. Sa ira natong detalye nining report. Sa usa ka department store sa Colon, dakbayan sa Sugbo, mao pa lang ang pagsugod nila sa pagpahiluna sa mga Noche Buena products. Sama ning fruit cocktail ug uban pa nga mga sagol sa salad, pasta ug uban pang idalit sa talad kananan panahon sa Pasko. Siyempre, anausab ang paboritong hamon nga adunay nagkadiyang gidak-on og porma. Ang price range gikan sa 199 pesos hangtod na sa 848 pesos. Depende sa gibugaton o depende usab sa brand ang presyo. Gikumpirmar sa tagdumala sa tindahan nga adunay paglihok sa presyo sa mga produkto gikan pa lang sa ilang mga supplier. Naatay gamay movement as to presyo, no? So effect of inflation sa gyud and sa fuel increase, no? So di man na nato malikayan. Gaagad pa mi sa presyo issued sa among supplier karon, mao pa na among gipatuman sa pagkakaron. Baguhay lang nagpagawas og price guide ang Department of Trade and Industry diin giaprobahan ang aumento sa presyo sa 195 sa 223 ka mga stock keeping units kung SKU apil na ang mga Noche Buena products. Price guide because ang Noche Buena products, they are not considered basic nor prime commodity. Dili siya regulated sa DTI. Okay. So dili siya covered sa ato ang SRP nga Department Administrative Orders. Sa price guide nga gipagawa sa DTI as of November 23, adunay mga brands sa ham nga nagpatuman og 42 pesos nga aumento diin nagduwa ang presyo gikan sa 168 pesos hangtod na sa 892.50 pesos. Ang price hike sa fruit cocktail nagikan sa 0.50 centavos hangtod na sa 33 pesos. Ang spaghetti pasta ni-umento usab og 4.50 ngadto na sa 27 pesos. Gipasabot ni Dina Gladys Oro, ang Senior Trade and Industry Specialist sa DTI, nga bisan og dili appeal sa regulation ang presyo sa mga Noche Buena products apan mo monitor gihapon sila nini. Gitumbok sa DTI ang hinungdan sa price increase. There is what you call kanang soaring prices, global oil price, di ba? So could be this is one contributory factor. Samtang gipaniguro usab sa tindahan nga adunay igong supply sa ham, gani karon pa lang adunay daghang order. Mitambag sila sa mga tao nga magpa-reserve na daan aron dili na mahasol inig-abot sa panahon nga daghan na ang mamalit. First week sa November naka-stock na jud like aning hams nato sa enough jud na maka-sustain ba padung jud sa Pasko nga season. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.